Ang kusilingan nahatod og sa gani ala na record ani ang ano ni ba totiro no as isaw ohayo gozaimasu, good morning buntag ako ng Tulip. Ano yatteるあれ綺麗ですね。これnarakong tulip. Tulip ni sinapon. Tulip ni sako sa English. Nindot sa nang ko ano, blue violet. Namulak na siya. Unya. Terus isaw. Muna akong garden. Napadaan niya tulip. Yeah. Nagtanom kong sakura. Unya. Akong sakura. Diretsog dahon. Muna yung dahon. Wa pa namulak. Next year pagoro ni mamulak. So nako akong garden. Pareha ni bio pero ang problema na ang depensa niya bulak lang. Dia tulip na dia tanan naka-line. Puro yellow. Kiroy tulip. Mulak na siya. Di ba? Nindot sa tanaw. Ako lang ning ipakita para sa way mga lingaw. Pag garden, pag flower garden mo sa palibot ninyo. Para mawala niyang stress. Naku, wala pa kita dali ha. May buntag sa tanan. Ano siya? Pink na siya. Dako man na siya. Ako man ang giutod. Ang gitrim niya. Ali. Utay na eh.